og ang gugma alang sa bahandi mipatigbabaw kay sa mensahe og dili sila makabunga. 23 last verse, og ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog og nakasabot sa mensahe. Kasi nakadungog mingog amen. Pero yun sa diri ang nakasabot, nakadungog og nakasabot. Sa mensahe mamunga sila tag sa kagatos, ang uban sa 60 ug ang uban 30. Magampo taon na atong iduko atong ulo ug piyong tong mga mata. Lord, salamat sa kabuntagon. Salamat Lord nga adlaw na simba kanamo, nabayaw namo Lord ang among mga pagpasalamat diha kanimo. Dili man namo masulti sa tubangan sa mga tao, but kahibaw kang mapasalamaton kami Lord sa matag adlaw imong gihatag sa amo. Ning taknaa Lord among gipaubos among kaugalingon nangay migpasaylo sa mga kausa, hugasi bi Lord o ginaot nga kaming tanan maayong yuta nga katamnan sa imong mga pulong Lord. Hinaot nga dili lang mitaman sa nakadungog kundi makasabot ug nakasabot gid mi sa matag pulong imong giwali Ginoo. Dili man mi magkita sa matag adlaw, ang uban namo mo langyaw man sa layong dapit. Akong pagampo Lord nga padayon mi mga lagad nimo. Padayon mi magsimba nimo Lord, dili mi mobalik sa daan namo mga pagkinabuhi, dili mi magpuyo sa sala kundi padayon mi makita nimo Lord nga mga lagad unya sa katapusan moingon kanamo, well done my good and faithful servant. Salamat kay Lord nga magabless ka sa pagpaminaw nimo sa imong pulong, mabusog ni Lord og ganahan ming mamati. Salamat nga dili nang ngitaman sa pagpamati kundi maaplikar pud ni sa among mga adlaw-adlaw pagkinabuhi Ginoo. Sa uban sa tabang sa balaang espiritu ako ning giampo, gipasalamatan ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Atong pakpakan sa si Lord base sa makausa. Praise the Lord. So, mayong buntag sa makausa. Happy Lord's Day na si mong tapad be nga Happy Lord's Day. Smile pud ha kay happy man. Okay, so kanang salamat sa Ginoo sa kusog niyang gihatag kagahapon nga nag-touring mi dias gawas. Touring gini man yung tinuod ng amuha kay testing pa na ba. Salamat kay sa kusog nga gihatag sa Ginoo niya kining salamat pod sa madaugon nga medical mission. Sorry kayo kay wala ko naka-announce pagka Sunday ito no. Naka-announce ba ko? Wala lagi. Nya ako plano manggod kay Lunes taon ta padungon ang taga Sibilya kuno makadong. Motong si Alo mingingon nila ang Tidorina. Mo to pagka Lunes hingabot sila ang Tidorina niya ang medical mission na murag na postpone siya kay na-report sa LGU ba na wala man kapananghid. Pero sa grasya sa Ginoo naka-check up gid silang ate kay duol man tas grasya. Eluoy man yes pastor John eluoy pugit taga Sibilya og manguli sila na wa sila may madanga tambal ba motong among gi tagag chance for 1 hour gitagaan sila chance nga makapa-check up niya. Maotong nakapa-color pos buhok. Okay, padayon ta. So, ning kabuntagon, ang atong isgutan, be part of God's kingdom. So, kanang gusto ni Lord nga kitang tanan mahimo nga parte sa paghari sa Dios sa dinis kalibutan mga igsoon. Amen? So, kung magtuon kag Bible, daan mo na ko kining tips unsaon pagbasa sa Bible. Kadagan sa mga tao karon nga magbasa og Bible unya, muditso sila interpret sa Bible based silang masabtan, silang mabasahan. Kanya dagan kay naggamit sa Bible nga gusto lang nila nga kung unsa ilang gusto mo ilang ba nga kung naa sila na sabtan sa Bible mo po ilang ipangbato sa ubang tao, bang relihiyon. So mo ni ang Bible igsuon kanang duha ni siya ka pamaagi unsaon na to ang Bible nga ma-apply sa tong kinabuhi. Amen. Una kaning gitawag nga descriptive. Ako na nang gi-share pag niagi pero balikon mo na ako ani para mo muhaom ta sa atong iwali karon. So kaning descriptive, gi-describe lang istorya siya nga para atong mabasahan unya para mutuo ta sa mga pangitabo kaniadto. Kay pwede man gisuot ang Bible igsuon nga di nimong i-apply sa imong kinabuhi. History lang siya ba para kailangan pug kaayo na og muditso ra og butang ang Bible sa mga butang nga dapat atong i-aplikar dili pud ngana. Dapat na siya history para mas mutuo ka nga ang pangitabo kaniadto na tinuod gyud. Amen. So kaning descriptive mga igsoon, example ni ini nga butang nga dili nimo tumanon gisulat lang sa Bible, ha? So dili tanang nasulat sa Bible dapat nimong i-aplikar. Like for example, kung gabigti si Judas, kung na kay problema, nabasahan nimo ng katong chapter, Lord, tagay kung mensahe pagbasa nimo gabigti si Judas.
Ang Lord will dun nimo magbigti ko kay namo koy problema dili ingana ha. Kay narabay uban nga Lord ay kog mensahe na ukab-ukab bitaw na pagbasahan na nalagi tagnaan. Mao jud ni will sa Ginoo dili na mao ang pag-aplikar. Unya ani putas nag-aplikas Bible milakaw si Jesus sa tubig. Kaya na ko ni mulakaw sa tubig. Kay nagingon man pulong si Ginoo nga mutuo. Ani ha bitaw? Lakaw ko sa tubig ba na malumos lugar sa mo tay kay mulangoy. So, ingana lang, gidescribe lang siya, ba dili mo i-aplikar. Ang mga Israelita nagpatay, na kay kontra. Patay po din mo naan akong Diyos. Ang Diyos makig-away sa akong gubat, dakag sundan to gibayran nimo kay naglalis mo imong silingan. So, dili ingana igsoon kay sapanta ni, na, Pedro. Ani Pedro na sa langit. Dili si Kwante ha. Sapantang Papa Jesus, anak. Natod pa nila. So, nakasabot ang tanan. So, muna descriptive. Para magbasa, mag-Bible, di mo malibog kung sa inyong apply. Aritas, prescriptive. When we say prescriptive, mo nagtambal. Nga, prescribe sa doktor, imong naman. Paliton sa una. Hindi mo matumaraw din mo mapalit. Bitaw, kining prescription na tambal, imong tumaron. So, dapat nimong i-apply sa kinabuhi. So, mo na ang prescription igsoon nga sa Bible, mo na dapat nimong i-apply. Sa pag-apply sa Bible, na duha ka klase. Mo na siya gitawag og command og suggestion. Ngayon gani ka og command, dapat gyud natong tumanon. Pag mingon si Lord, ayaw pagpatay. Sugo na siya dili. Sugo. Ayaw pagpatay, so dili pwedeng mo patay. Amen. So, ngayon siya, ayaw kabalaka. Ayaw kaguol, ayaw kahadlok. So kung maguol ka, mabalaka, mahadlok, nakasakas Ginoo. Kay gisugo man niya. Nakasabot ang tanan. Kunya mingon si Lord, love the Lord your God. Susugo po na sa Ginoo, dapat nimo nang tumanon, makigrelasyon ka sa Ginoo, unya love your enemy as yourself. Sugo po na kanang higugmaon nimo imong kaaway. Kung gigutom siya pakan-a, kung giyuha pa imna. Isuda aron oy, pero gisugo man sa Ginoo, dapat natong tumanon. Mingon si Lord, pray without ceasing. Mag-ampo ka bahalag wa si ceasing. Di bitaw, ampo ka nga way hunong. So gisugo na sa Ginoo, dapat mag-ampo ka bahalag di kaganahan mo ampo kay igsoon kay gisugo man sa Ginoo. Na kay ato kay baliman. Usahay kay katong wa gisugo atong tumanon. Nga katong gisugo wa nato tumana. So man atong problema. Karon ari ta suggestion. Kaning suggestion paminaw. Depende kuno ni kung buhaton ba nato or dili. Like for example, kaning pagminyo sa 1 Corinthians 7 na ay mga gisuggest si Pablo dito nga ang kaninyoon pwede dili. Pwede maminyo ka or pwede ra pug dili. Pero dili sala ang magminyo. Ha? Kaya man sa dito ka kung magminyo ka imong lipayon ang imo ang kapares. Unya mas mudagan ang imo ang responsibilidad o problema sa kinabuhi. Munang ayaw na lang magpagpaminyo kung hibaw kang di nimo kaya. Nakasabot. Pero ingon pa sa dito nga dili sala po ning magminyo. Kaya wala man ta pugnis Ginoo nga mahigugma magid ka. Namo gitay pagbati, maka-appreciate man kita sa kagwapa sa usa ka tawo kagwapo unya gusto man natong naatay mahigugma sa ato. Pero ingon si Pablo dili gid na siya sayop nang maminyo ka. Mo na siya suggestion. Pwedeng tumanon, pwede ra po dili kung asay komportable sa imo. Nakasabot ang tanan. Iba sa kung niya ginang kasi Ginoo nga magpari ko. Yan ay gugma jud ka ni Teres. Siya nga oy, giliwil ni Lord ningani kay mao di akong gikuanan. Pero ang Bible nagsulti igsoon dili sayop ang magminyo. Ha? Makapangalagad ka sa Ginoo, pwede kang maminyo nga mangalagad ka sa Ginoo. Pwede makapokus sa Ginoo kung magminyo og gihapon ka. Kay basi kung nyagmingon sila babag ning asawa o bana nga di ka kapokus para sa Ginoo. Amen. Napalagi mo, pagkupot tagasugod. Ayo sa sigunhunag uban diha. So kani pong paghatag sa kwarta. Suggest kay sa una sa Old Testament gipugos sa Ginoo nga mohatag gyud og offering. Tithes kaning 10% sa imong sweldo or ani nimo or bugas ba nimo ingana. Pero sa New Testament freely giving siya. So wala gapugos si Lord nga muhatag jud ka og tithes. So dili ka maimpirno kana mo ginagwali ron nga ang di mo hatag mo nang nagamit tong nagwali dito mga
mga unsa na silang mga kuan nga murag linding kuno ni mga pastor. Ay mugto na mga pastor kay nangortar na sila kay mangwilikta og tithes. Gisuko mo sa Ginoo ng paghatag sa kanapulo, pero gani wala lang pugsa. Namo kay ubang simbahan manggod nga pugson manggod nila paghatag. Gani moingon sila nga maimpierno ang dili mo hatag. Pero klaro igsoon sa atong pagtuon ang paghatag sa Ginoo freely giving. Amen. So kung nakasabot ka sa grasya sa Ginoo, gani pwedeng pasubraan nimo imong hatag. Ngano man nakasabot man ka sa grasya sa Ginoo nimo. So dili na magbase kung 10% lang, kung dili imong pasubraan kung nakasabot ka nga ang gugma sa Ginoo grasya sa imo labaw nimong nasinati mga igsoon. Pero wala siya pugos ha. Kay basig moingon kang wala kay kwarta rin ron tata o na lagi gihatag nako tanan sa Ginoo. Sama tong babae nga widow bitaw nga gihatag ni ang tanan bahalag wa na siya masalin sa iya. Wa gasugo ang simbahan anahan nato dire. Kung naa kay kwarta, kung wala kay kwarta kay mo na last nimo depende ra na nimo. Pero ang imo paghatag sa Dios depende sa imong gusto. So nakasabot sa pag-apply sa Bible. Amen. Napalagi ang tanan. So mo na siya di tanang nasabtan nabasahan nimo dapat nimo i-apply pero kanang gisugo sa Ginoo dapat gini mong i-apply. Ingon si Lord simba sa adlaw Domingo, Lord, unsa man si will nimo mo simba ko nimo or dili? Kay kung sign Lord be, nimo labay nga puting manok ana si labay mo simba jud ko Lord. Na way may labay puting manok. Hindi na kung simba ka, wa mo sipot ito man tanan brown kuha. So diha tama, madaot pero basahan mo igsoon nga basahang Biblia, pagampo, simbas Ginoo ay na pagduha-duha dapat iginang tumanon igsoon. Amen. So karon padayon ta igsoon, how about sa paghari sa Dios? Ang pangutana, dapat bang maparti ta sa paghari sa Ginoo? Kaya na mga mga tao nga, okay ra ko pastor, di ra ko mga lagad sa Ginoo. Kamo ra gud diha. I-appeal ako sa mga pagkampo. Na may mga tao nga na. So, ang pangutana po, dapat bang si Jesus ang hari nato? Namatay kasi klaseng hari. Natay hari sa Pilipinas, sa tong balay. Pero dapat bang si Jesus maghari nato? Ingon ang Lord's Prayer sa Matthew chapter 6 nga, Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done. So, ang will day sa Ginoo nga ang gingharian sa Dios muabot sa matag usa nga kinabuhi. So later pagkasulti igsoon, gusto sa Dios nga si Jesus maghari sa atong kinabuhi. Nga naman ang sugo sa Ginoo nagwali si Juan, nagwali po si Jesus nga repent for the kingdom of God is at hand. Pag hinulsol kamo og biya sa inyong sala, kay ang paghari sa Dios ning abot na. Ingon siya pag hinulsol, unsa man ni pag hinulsol? Talikdi ang sala og biyaan. Kaya usahay manggod ang uban gitalikdan ra pero siglingi sa sala. Mo nangingon siya nga talikdi og biyae. O sa ingon nga talikdi ra nga naman ang paghari sa Dios ning abot na. Sa time igsoon nga gidawat nimo si Jesus nga Ginoo manluluwas, nagsugod na og hari si Lord sa imua. Amen. Pero guwani mo gidawat sa tinuod si Jesus, dili pa si Lord ang wala pa ka na parte sa gingarian sa Dios. Mo nang ingon sa title nga be part of God's kingdom. Ato ni masabtan og ngano mga igsoon. Ingon pa gani ang Romans 12 verse 1 to 2 nga tungod sa kadakong kaluoy sa Dios ihatag ninyo inyong lawas, ingon nga buhing halad, balaan makapahimot kaniya, ayaw kamo pagpahiyon sa batasan ining kalibutan na. Apan ipabago sa Dios ang inyong kinabuhi, pinaagi sa pagbago sa imong hunahuna aron makasabot kamo sa kabubuton sa Ginoo. Dili gusto si Lord nga unsay mga kalihukan sa kalibutan nga mga kalihukan nga klaro nga sala siya, dili gusto si Lord nga mag-apil-apil ta ana. Amen. Di sa gusto niya nga bag-uhon nato ang atong nga pamatasan, pinagi kuno sa pagbag-o sa hunahuna mga igsoon nga naman gusto ni Lord nga mapartita sa paghari sa Ginoo. Mo na nga si pastor dili man ko prangkang muwali sa sala nga imong binuhatan, pero sa Bible magbasa kay igsoon ang tanang giingon diha nga ayaw maunay sala. Ayaw pagsimbag Dios, ayaw. Sala na siya. Ayaw pagdung sa mga tambalan, sa mga tayhop-tayhop, suyop-suyop. Sa na siya kanang mga albularyo ingon si Lord, sala na siya. Ayaw pamakatanan, ayaw pagpatay, ayaw kaibog sa bangkuan, ayaw paghubog-hubog, ayaw pagdaot sa imong kagalingon.
So kanang mga butang nga igsuon, gamay lang na nga dapat natong pabiyaan sa Dios. Ngano man dili pwede nga si Kristo ang hari nato, pero ang atong batasan o binuhatan ang yawa mo'y hari. Amen. So kini nga atong topic karon murag seryoso kayo ni. Nga naman igsuon kining gusto ni Lord manggod nga mubarog kita sa tinuod ug sa nasabtan nato nga kamatuoran. Amen. So kung nagsuon ari ka sa tong gibasa kaganina, pipika sa imong tapad di ay si katulog. Ngayon sa kay buntag pa man ron. Ang buntag ting paminaw. Ang gabi ting katulog. Ay baliha. Amen. So the parable of the sower, yung sower kining magpupugas. So sa atong nga gibasa ganina mga igsoon kanang nagamit si Jesus og parable. Tama ingon parable. Unsa gani sa Bisaya ni? Sambingay. Tanang maingon sambingay. So kaning sambingay igsoon mga langitnong storya ni siya nga naay kalibutanon nga meaning or ni mga lalom nga meaning. Nga kining sambingay istorya ni siya ni Jesus pero mo ni realidad sa kinabuhi, mo ni tinuod sa kinabuhi ug mo ni matinuod sa kinabuhi. So karon nagsisgot po si Jesus kabahin og paghari sa Dios. Nga atong nasabtan ganina nga ang tumong ni Christ nga namingani sa kalibutan nga kitang tanan mubiya ta sala unya magpasakop sa gingarian sa Ginoo. Amen. Sa atong storya nga gibasa ganina mga igsoon sa Matthew 13, diha nimo mabasa ang pasabot nako nga the parable of the sower. Ang atong gibasa ganina kay gikan man sa 18, mo na siya meaning sa mao nga parable. Okay? Nakasabot sa kanang pagitabo. Karon sa atong i-paraphrase ninyo ang kaning the parable of the sower. So kaning sower mo ni siya katong magpupugas o nagtanom. Ingon ang Bible nagsabod ko na siya mga binhi. Unya ang uban na natagak siya sa pagsabod nga binhi, ang uban natagak sa agianan o kalsada. Unya ang uban kuno natagak siya sa yuta nga batuon. Unya ang uban nga mga binhi natagak siya sa mga tunokon nga sagbot, na mga tunok nga sagbot. Ang uban pod natagak sa maayo yuta. Karon ang yuta igsoon klase-klase siya nga yuta ang giingon diya sa Bible. Ang uban natagak sa agianan o katong kalsada. Unya ang nitabo sa mga natagak nga binhi sa kalsada gituhak sa pato di sa langgam. Gituhak sa langgam. Unya nangawala tong mga gipangtanom. Unya sa batuon igsoon ang problema sa natagak sa batuon mingtubo sa dali pero wala kagamot tungod kay batuon man. Wala nakagamot sa gamot ang yuta tungod kay daghang bato. Motong pagka nainitan siya ang mao nga tanom namatay dayon. Okay, sa katulong yuta tunokon pagsabot sa binhi, katong nga binhi naay mga sagbot atong dapita. Mao to nga pagtubo sa mga binhi, yung tubo buto mga sagbot wala katarong og tubo ang binhi tungod kay na may mga sagbot nga kanang gabubod. Ibo mo nang bubod o ga sa laing term na. Basta kay ngini anak ba. Mao na siya. Dayon sa last na yuta, ang gitawag dito maayong yuta, katong nga yuta nindot siya kay way bato, way tunokon dili sa kalsada, kun dili sa saktong yuta gyud mo na nga namunga siya og maayong mga bunga igsoon ang dughan uban ay tagsagato sa isinta ang uban mga igsoon. So ang point sa story, kami na sa ni pastor, ang point sa story mga igsoon, ang katong yuta kita to. Amen. So gi-simbolo tong yuta nga kita tong mga yuta igsoon dayon katong magpupugas sa binhi mo to si Lord. Unya katong nga riso mo to ang pulong sa Ginoo. Unya gusto ni Lord nga kita nga mga Kristohanon, maayot ang yuta o mubunga. So ang pangutana ani karon asa ka adto nga yuta? Ikaw ba tong agianan? Ikaw ba tong batuon nga yuta? Ikaw ba tong tunokon nga yuta o ikaw tong maayong yuta? So atong may nigsuon kung asa ka adto nga yuta sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Amen. So karon unsaon man nato nga maparto sa kingdom sa Ginoo atong basa-basahon og ginahina gikan sa verse 18 hangtod sa 20. Verse 18 hangtod sa 23. Andam namang tanan.
So man yung mga point igsuon nga dapat atong masabtan sa dang nangalagad ka sa Ginoo. Sa verse 18 to 19 atong basahon, dungan ta og basa. Nya human og basa hangad. Nakasinabot ba ta? Okay, verse 18. Musa, pamati kamo og sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay may tungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe may tungod sa gingarian apan dara. Wala makasabot ni ini adtuon sa yawa ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga nagpugas diha sa ayang kasing-kasing. Sama ni ini ang binhi nga nahulog dito sa agianan, mga ni pastor. So katong una nga yuta di ang agianan nga yuta. Mo to mga tao nga nakadungog sa wali or sa mensahe. Pero ang yawa mo tong langgam nga maong yawa gipangwa ang mga mensahe kay wa siya kasabot. Kaya mga igsoon, dagan sa mga tao nga wa kasabot sa gospel. Pwede manggod nga nay pastor nga nagwali nimo kabahin sa pulong sa Ginoo, kabahin sa gospel o kabahin sa ebanghelyo mga igsoon. Pero ang naka-worst lang kay wa ka kasabot. Ngano? Tungod kay gikuha sa yawa ang mga pulong nga naa nimo. Mao nang makadungog ra ka sa mensahe, pero wala ka kasabot, di ka mga lagad sa Ginoo mga igsoon. So unsa man din ang gospel? Ang gospel mga igsoon, si Jesus ang kamatuoran. Walay simbahan igsoon nga makaluwas. Walay simbahan nga natukod igsoon nga pwedeng moingon nga sila ang makaluwas. Musod ka ng simbahan na maluwas ka. Pero ang sa atong nahibal-an nga si Jesus ang kamatuoran. Siya lang dapat simbahon, siya lang dapat ampuan, o siya lang dapat ang alagaran mga igsoon. Amen. Okay, ang relihiyon karon, ang tanan nga naa sa relihiyon og nagbuhat sa tawhanon nga pagkamatarong, wala gyud na sa kamatuoran. Kung naa ka sa simbahan igsoon nga gipaningkamutan nimo, gisugo ka sa usa ka leader nga paningkamot, dapat magbayad ka og kwarta, dapat naa ka aning 7 ka sakramento, dapat kanang sige kag simba, dapat sige kag pangaji. Kana nga mga butanga igsoon wala gid na sa kamatuoran. Ngano man ang pulong nagsulti igsoon nga pinaagi sa grasya ni Ginoong Hesus ug mutuo ka ni Hesus ang gibot sa cross makabaton kag kaluwasan. Dagan sa mga simbahan karon nga dagan gisimba. Prangga na ni pagastorya ha. Di man pwedeng moingon nga basta kay Pangginoo atong dawaton dili. Kay pwede man nga Pangginoo na pero wa man gisugo sa Biblia. Butang na to nagsimba ka ng mga tawhana nga namatay kaniadto nga gigisit nimo mga santos ang pangutan gisimba pa pud na. Gipabuhat bagid pud na sa Ginoo. Nagbuhat ka sa mga butang nga dili maayo mga igsoon. Mo na nga ako jung kang sultian nga wala gid na sa kamatuoran. Amen. Wala makasabot sa paghari sa Dios nga naman ni relihiyoso kayo. Relihiyoso kayo. Sige kung wali sa social media, pero nato ko'y amigo nga agaw ra pud nako nga lipay ra pud ko kinanay mo comment sa kung wali ba. Ang ban kay amin pastor, mara man na. Iya kay naa siya mga bersikulo nga iya yung kontraho ng ako nga mga pagwali. Yung kuniya nga wa may problema og mutuo ka og dili, nagwali ra man ko. Ngano mang sige man kag pugson dun nimo nga mutuo ko nimo nga unsay imong gituohan nimo ana. So gikatawang Pastor Jonel. Pinakatawa nga kuan niya ginan ay paninood ba. Yes, dagka na kasi hindi comment ko niya nga istorya tag personal. Dili mo sugot. Ay mga tao nga isog kag cellphone pero og personal dili mo atubang. Nagasakitan na maging ana. Sige ina nga chati ko personal ya kadagan kingon man ko nga sige istorya tag personal be para magkasinabot ang duha. Dili gid sa mo comment gid siya. Ne si Pastor Donel sa diyan na pastor. So pagingon ba nga personal. Di man siya musugot lagi ang gingnan mo na nga igsoon. Kana bang relihiyoso kang tao. Nga naman gusto mo gud sa yawa igsoon nga di ta makasabot sa kamatuoran. Amen. Ingon ang Bible nga ang mga tao wala kasabot sa kamatuoran kay gitaptapan sila sa ilang mga mata. Kasi gataptap ang yawa. Igsoon ang atong pamilya, ang atong mga minahal sa kinabuhi, mao gusto sa yawa nga dili sila mga lagad sa Ginoo. Gusto sa yawa igsoon nga magpuyo sila sa kangitngit,
magbuhat sila kalawaayan, pagpakasala o magpuyo sa relihiyon. Dili gusto ang yawa igsuon nga mga lagad sila sa Ginoo bisan kita. Di ta magkumpiyansa kay ang yawa dili manghilabot sa iya na. Manghilabot siya ayo sa mga dili iya. Munang ayaw katingala igsuon og daghan kag pagsulay sa kinabuhi. Usahay nga naman ang yawa maningkamot nga di naka mga lagad sa Ginoo sama ni Job. Gikuha sa yawa ang tanang kabtangan ni Job, yang pamilya, yang asawa. Pero si Job sa grasya sa Ginoo nakapadayon sa igsoon ka naman. Nakasabot si Job nga ang iyang kinabuhi mao ang Ginoo. Amen. Muna nga igsoon pagbantay usab ka nga naman ang yawa maningkamot gid siya nga dili ka magpadayon mga lagad sa Ginoo. Manay na mo tapad pagbantay igsoon. Mainom sa kukariyo ha kay murag uhaw-uhaw jud. Okay, padayon ta. Muna ako diri igsoon magsigid jud kog balik-balik. Matinga mo nang uban nga sige lagi gwali si pastor aning Jesus, kamatuoran, aning grasya, aning pagpalangsang sa cross nga naman mao ni siya kanang foundation ng good sa Christianity. Mo nang pagtudlo og bata ako silang gitudluan nga magstorya ka sa mga bata ayaw jud isalikway ning gospel. Bisag unsa nga story among istorya sa bata, David and Goliath ba na i-insert duning si Jesus na lansang sa cross. Nga naman, bisan pag memorize nimo ang Biblia, daghan kag verse ka na memorize, pero wa ka kasabot sa main foundation sa Christianity, di ka malangit. Kada ka mang verse sa Bible, pero wa sila kasabot nga si Kristo ang makaluwas, useless gyapon. Amen? Muna sige jud kog balik-balik igsoon, mag-post ko sa Facebook, magsigid jud kog wali sa kamatuoran sa kamatayon ni Kristo sa cross para ang tao makasabot. Ug ang tao makabaton og kinabuhing walay katapusan. Amen? Kay gusto sa Dios igsoon nga sige kang walihan, pero ang yawa sige kawat nimo ana, kawaton giniya kay di siya ganahan naging mga lagad kas Ginoo mga igsoon. Padayon ta sa verse 20 ug 21 mo tayuta nga agianan. Alitas 20. Ingon ang pulong sa Ginoo ang dinhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tawo nga malipayong gidawat sa mensahe sa pagkadungog niini. Ni apan wala kini makagamot diha kanila busa dili sila mulahutay. Mo ni problema. Ano di kalahutay? Sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos. Tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Sa yuta igsuon nga natagak sa mga batuon, sa itong nasabtan nga wala siya kagamot tungod kay daghang batuon niya sa dangning abot ang adlaw na namatay siya. So ingani po kuno ning ubang mga tao sa kalibutan. Ang problema unsa ganito pagsulay og pagsulay og paglutos. Unya kani nga mga tao igsoon nagsugod din sila pangalagad sa Ginoo. Nawalihan sa pulong unya muhilak dayon pastor nindot tigil ang imong giwali. Munang excited sila mo simba kay ndutan ning. Lahi ra jud. Ngay ingon nga lahi ra jud ning iniila nga pastor kay lahi ang kalipay nimo sa to simbahan sa una kay murag boring murag laay. Lahi ra jud na joy. Kiliti. Na something mga malipayon jud ka. Pero duha ka klaseng bantayanan igsoon ko mga lagad kasi Ginoo nga naman kining gitawag og unsa ganito? Pagsulay. Tanang mingon pagsulay. Ari day, pag-abot sa mga kalisdanan. Ari tas kalisdanan una. Kini mga lagad kasi Ginoo igsoon mas mudaghan ang imong problema. Wa ka na sa pagpagdungog. Basta mga lagad kani Kristo dili kuan ang imong problema kay basta kag come unto me nga gipang kapuyan og kwaon ako mga kabukaton. Salamat sa Ginoo kay wa na ko problema gipas-an pag gini ang tapos di awit nga ganangingon na gipas-an na akong problema nga to sa cross. Dili na mao. Yes, makuhaan igsoon pero sa dayong mga lagad kasi Ginoo magkadaghan gid ang imong problema. Mo nang uban ma-burn out. Di na masunog. Say ma-burn out. Ha ka na bang murag ha? Tabangi ko ba? Mapuno na sa kinabuhi nga naman tanawa ha, sa dawa pa ka nangalagad sa Ginoo imong problema utang,
kining bayron nun, panginahanglan nun. Basta diyan nangalagad na kasi Ginoo daghan na. Ano naman daghan na kang responsibility. Worship team na ka. Kawalihon pa kang pastor, tig-drive pa ka. Pwede nga ka din, no? Anya, napadilain sa pamailain. Tigtudlo pa kag bata. Dayon, napakay gipatiman nga disciple ni pastor. Unya, dili pa jud na mao kay ang problema sa simbahan, problema na pud nimo. Sumanaga sa mga tao igsoon nga ma-burn out og pangalagad sa Ginoo naman, mudaghan ang responsibilidad sa kinabuhi. Kay nakasabot naman. Dili na pamilya ang imong problema, kundi problema na po nimo ang ministry. Ano naman, membro na magkasimbahan, parte naman kasalawa sa Ginoo mo nang magkadagan ang imong problema sa kinabuhi. Mo nang daghan sa mga tao karon nga nakit-an nyo sa una karong wala na. Nga naman, daghan ang responsibilidad sa kinabuhi, apit-apilon pa ng simba-simba. Mao na problema, mao din na itabo. Simba-simba, daghan tag problema sa kinabuhi, apit-apilon pataan ng pastor. Apil-apilon pa na ng pagsimba-simba dito, na daghan tag problema sa kinabuhi. Ikaduha, unsa man igsoon, kining gikapuyan sa sigig lutos tungod kay nangalagad. Nakabantay mo sa atong gibasa ganina, ingon sa diri mga igsoon nga na sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe. So wala siya nangundang sa pangalagad sa Ginoo ken na siya sala nga ginabuhat kundi tungod sa pagpangalagad niya sa Ginoo mas minaggan ang problema kay gilutos naman po sa tungod sa mensahe. Daghan pong mga tao nga nangundang na pangalagad sa Ginoo naman daghang paglutos. Upawan karon kumusimba ka na. Gisumbag ni sa una. Si Tata, daghan kay mga tao nga gihulgas ginikanan nga naman musimba ka ng simbana. Upawan jud kanako. Nya ang pinaka-delikado igsoon kay kanang nagsugod na kag simba bitaw. Unya makabuhat kag sayop. Suway kana, mao din ay simba-simba. Pastor manggaga. Ino ba jud ka nga wali-wali kanako unya ing ana day pugda. Suway kana nga murag mag-down ka ba? Di jud ko maayo. Awa jud ko'y pulos pakasasala jud ko. Mo ninong da mga tao upan di na mga lagad kay ma-disappoint naman kay sigig gilutos. May mga tapok-tapok. Ano ka na sila